Usahay nagamahay ako nganong nabuhi pa ning kalibutan nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo dan nganong gitiaw-tiawan ang gugma ko kanimo Okay, salamat sa imuhang harana Mr. Alex Apaw. Ay, itong oras mga kasangga, no, alas 9:16 na. So, salamat sa tuwang mga sponsored. Ayan, salamat sa Roberto Antipolo family, ni Philly Antipolo, Marilyn Bagyon, and Charito Bagyon, Janjan Antipolo, Shirley Antipolo, and Ruchi Antipolo. Sa tanang Antipolo family. Thank you. Salamat po sa jury sa Tea House. Ipanagyahan ni Ma'am Julian Gambon. Yan na po sila yung branch dyan sa may Matanaw sa 71. Salamat po sa Gene Car Aircon Repair. Ipanagyahan ni Sir Joel R. Tabuhara. Punta ka lang sila sa inyahang numbers or 919-2332-766. sa 0919-8335-746. Naimutang lang sa National Highway 3 de Mayo, Digos City. Salamat po sa tuang senior citizen, no, ni Nanay Philly Jalon and Nanay Salome Densing. Thank you kaayo. O salamat po ni Mr. Cherry Diacosta and ni Ma'am Juljul Diacosta. Diacosta family and the Lapo family, thank you sa inyong kanunayon nga pagsuporta sa tuang harana matag Domingo. Okay, yes, Mr. Alex, apa unsa nimuhang next nimong giandam din ha? Ang akong ikaupat nga harana mao ang naguluhan og ihilak ko lang sa tago. Ihilak ko na lang sa tago. So ato nang ipahinungod karon sa dunay mga kuan, gitago-tago diha nga mga kasakit. Katug yung inday katong gibati yung kasakit karong gabi na. Ihilak na lang diha sa tago. Usab di ay katong mga malumong kasing-kasing din na kami nagapadayon nga nagapaabot sa inyohang mga paghatag og kinabuhi dinhi sa among harana. Yes. Sa sponsoring kami nagapanghinaot nga kamo muhatag pa og dugang kinabuhi nining amo ang harana. Sponsorin nagahulat kami. Isang kinsa lang yung doolon, among gitarista si Rogelio Villesa, o si Mr. Lando Polistico, si Mr. Daniel Tampipi, o si Miss Mona Villesa, o diri sad sa ako, pwede sad mo mudool. Andam kami nga mudawat sa inyohang mga sponsoring. Labi na ipod kang inday diri sa station. Pwede pod mo muhatag kaniya. Okay. Napaw mo diha, basig wala na gyud mo, nangatulog na gyud siguro sila inday. Napatay 15 viewers. Napagid sila, napagid ay. Okay, para ninyo ning tanan. Katong kuan ay kaguol inday, ihilak na lang nila sa tago. Ihilak na lang na sa tago. Labi nagkatong na mga in love diha pero aduna nay kuan, ihilak na lang gyud na sa tago. Okay, sa atong 22 ka barangay, sa atong 22 ka kapitanis, kauban sa ilang mga may gabi sa mga taga tanan gyud sa poblasyon, especially kang Kapitan Pitong Antonio. By the way, Mr. Alex Apaw, insert lang nato niya. I-inform na to sila nga ug mahuman nato ang uniform natay karaban nga patagayon sa every barangay, no? Ato lang i-inform natong barangay ana. Okay, magkaraban gyud ay mi. Makakita na gid mo sa inyong mga haranista.
kay Labi na gid sa among DJ. napay atong harana na to ako. Okay, wala pa gid may kuan ang atong uniform no. Pero sa mga maabot nga mga adlaw do na gyud mi himuon nga karaban sa matag barangay. Magkarabanta and then pagagabi din ita. Okay. So atong paminaw ni muhang imong harana. Ha? Ihilap kulang sa tago ang kasakit sa kamingaw dito sa tago isugilon ko ang tuman nga kagul ngano banga paantuson nga imo akong biyan unsa ba gayud ang hinungdan kalipay mong talikdan lamang ako wako isabdi ang imong paghigugma usahay pakit-on mo akong muhila ka ngano ba kini pagkadilim masabot unta nahigugma ka man ug nganong magpalayo ihilak kulang sa tago ang kasakit sa kamingaw dito sa tago isugilon ko ang tuman nga kagul ngano banga paantuson nga imo akong biyan unsa ba gayud ang hinungdan kalipay mong talikdan lamang ako wako isabti ang imong paghigugma usahay
muhila ka ngano ba kini pagkadili masabot unta nahigugma ka man ug nganong magpalayo ug nganong magpalayo. Okay, salamat sa imuhang harana, Mr. Alex Apaw. Ayan, so maayong gabi sa to naghapon karon sa Facebook Live nato. Ayan, maayong gabi ni Ronnie Macloyd Bruno. Pa-shoutout down ni Janry Pardelio and Jeril Kim Padelio, Carl Angelo, Nonies, John Russell Padelio, salamat. Salamat sa inyo din na. And hello ni Hasper Lozano Torrijano. Good evening, Inday. Pakimita ko ang Kuya Roger, the second King Arthur, and Ate Princess, Diane Jacob, o Mama Diding Lozano Torrijano, diri sa Rizal, Bansalan City. Daghang salamat og mayong gabi. Og asa na to ilang greetings niya itong habulon, ha? Gikan ni Precious Nicolas Domingo Belotindos. Hello DJ Inday, good evening. I want to greet my Papa Boy and Mama Esther Belotindos while nagduyan-duyan sa gawas. Naminaw si mo hang harana program. Kalipay jud nila nga makagreet diri sa imuhang program og madunggan ilahang pangalan sa radio, especially kung ikaw ang mo-greet. Salamat DJ Inday, God bless po. Salamat sa inyo og maayong gabi dia sa Belotendos family kang Sir Boy and Ma'am Esther din ha. And hello ni Rod Pipito. DJ pag-greet po si Estribelio family ba sa Balnati, okay? Divina Samuniza Anasco, maayong gabi sa tanan from Valenzuela City, Metro Manila. Wow! Nakarating tayo doon sa Manila. Layo ng abutan. Hello kay Trex Caniete, shout out sir from Jordan. Hoy, Jordan! Mayong gabi taga Jordan. JR Flores, shout out mi diri sa San Miguel City, ilabi na jud ni Joel Art. Request me kanta di muna pakanta tubod sa naughang sapa. Yadong kantahon Mr. JR Flores. Marilyn, may gabi da Scarpe Trex Caniete. Trex Caniete, power kaayo og tingog makatindog og balahibo. Asa man gud nga balahibo? Kasi katong balahibo nga isar ka buok. Ayan, Hazel Joy Gonzales Olverio. Good evening Inday. Shout out ko sa kuang ugangan nga permi naminaw sa inyuhang station si Nanay Susan and Tatay Prido from New Ilocos of Purok Size. Thank you. Ayan, may gabi sa New Ilocos. Siyempre hatagan po nato pagtaga dato mga nasa texture. Para di atong pantay-pantayon, no? From 624 maayong gabi pakantahon si Madam Litlit. Ha? Madam Litlit kanang inano ni Kuan. Ma'am Litlit pakantahon daw ka og inano ni Kuan. From Bobby Ortez, Purok 5. Ay, si Bobby Ortez ang nagpakanta ni mo, ma'am. Taga Purok 5, taga Last Chance Compound ni ma'am. Naman to, Sergio? Tawagi daw dito. Prepare na ba to yahang kuan?
407 Hayday, greet ko sa tanang taga Purok City og Familing Ramel og Mandaw. Ebon ni og iyahang mga tindera nga mga gwapa. Request ko kanta Lagkaw ang nag-greet Inday Ramil ng diha sa Maynila Ilocos. Dagan salamat nimo Ate Inday. Okay, so miss mo na ika ang mosunod, miss mo na. Unsa na imuhang giandam dinha karon? Ikaw ang bugtong gugma. Kung ipahinong mo diya sa kong ate diya sa Iloilo partner no, si Ate Joy Villan, si Kuya Uloy Villan ug kay Ren Villan sa Mga Villan family diya sa may Iloilo City? Iloilo City. Murag dito na dapit sa may sa Toa pa na diri na sa Barrio Bunot City. So mayong gabi dito. Mayong gabi diya sa tanan taga Purok Jess or diya sa Barrio Bunot City. Oh, di ba? Ton sampayan nanto na. So mismo na prepare na ka si muhang kanina kay ito ang paminawan. Okay, so paminaw na to ang harana ni Miss Muna karong gabi una. Sige, plus star. Hinining kalibutan, may duha ka pananglitan. Gugma sa kabusog atunahan, gihatag ang kagawasan. Apan ang akong kasing-kasing, sa kasakit naghambing, kay gihikawan sa himaya, kining alaot nga naghila. Kapait sa akong gugma, dinagmalan sa palad. Hain na, hain na, kalipay nining dughan. Dinhi sa ibaw ning yuta, ang tanan magmasaya. Apan lahi ang akong gugma, nagsapnay ning walog sa luha. Kapait sa akong gugma,
tanan magmasaya, apan lahi ang akong gugma, nagsapnay ning walog sa